Hello sa isa dira nga akong gigugma. It's February, month of love. Daghang buta nga gusto nako ingon sa imo. Ug unta imong ablihan ang imong dalonggan ug ang imong dughan ablihan. Daghan pakaagwala na hibalan sa kuha. Pareha sa pagkatawa nako nga ako ra isa kay nahinumduman ta ka. Imo pang pangutanaw ng akong mga barkada kung unsaon ta ka pag-share sa ilaha. O kung unsa ko kalipay nga grabing kataas sa paglukso katong time nga nag-friends na ta sa FB o social media. Kung kapilang screenshots ang naa sa ako sa tuwing gina-heart nimo ang akong mga my day o story sabay share sa GC, uy, ni heart siya. Isa ka katawa, isa kang ngisi ug ang akong dughan nga grabe kalukso sa kalipay nga murag ikaw ang akong mundo nga kung haasa ko mutuyok. Ambot abi na ko ang earth ang naay access pero mundo ko ata ang katuyok-tuyok sa imo nga grabe ka kusog. Daghan pang butang nga wa nimo nahibali pareha tong nagsulat. Pagsulat na ako sa imo ngalan sa akong papel. Parehaan ng mga drawing nga daw ang angkop sa atong duha. Parehaan ng nag-holding hands sabay tapad sa imo. Ikaw ang pareha sa clouds nga usahay murag lahi-lahi ang mood. Dili na ko mapugngan motanaw sa imong pabag-o-bag-o nga mood. Sige, ingon nato nga grabe ka cheesy. Ingani ko ka head over heels o sa ato pa. Dili na ako makontrol ang akong kaugalingon tungod sa grabing emosyon o grabing paghigugma. Unta dili ta magdugay. Kay kung ikaw na gyud hangtod ko haon sa may kapal, unta ikaw na gyud. O kung dili man magbilin ko og blankong libro sa o dokumento nga pinakalasan sa libro para sa lahi nga kinabuhi ipadayon nato ni nga kabanata o chapter sa atong storya.